Klaro eh. Okay, mga kaundoy, nakalag na po si Dudong Undoy o syudad. Ha? Kalaag na po ta o syudad, mga kalugsong gabukid. Syudad. Amen. Kalugsong ang tagabukid o syudad. Kung pag-andi dire, nangita din may atong ito bitang para-hold sa cellphone, gimbal anong dili mag shiki yung kamera, so mangita mi ato panahon na mo kung naa pa diri baligya, subay mo dito. Kita kay sa kamera no, tindahan nga kamera kita taglain nga namaligya kamera.
Ano na po? Okay. Pang-picture mo dira. Ano na big sakyan na. Sakyan na napunta. Si Photon, murag Ford. Interior ni Photon. Sa driving seat. Alam, yan po ang klaseng Manual. Pickup type. Siya ay hiktanan. Towards. Bublag po rin tagsakyanan lang. Ni Calibre Nissan. Muna yung interior. Matic. Namoy kwarta. Palit mo. Gwapo kaya. Bangko. Palit mo kung namoy kwarta. Nissan Navara. Tara, idol ako. Kapan sa 150. Special ko. Interior sa Avanza. Manual. Transmission. Lagi kayo sa sakyan lap. Palit. Mi sa damgo ani pohon. Pero po, kaya naman nagtulog kung gagmay lang. Dire ang Ayun, sa color po. mapilo pa na siya mga men. Kit. Irawlan mo na siya para matumba.
Yang compartment sa likod. Mga sapatos, sneaker, Wala. tools. Ulit yung sapatos. Bansa. Nga baryan. Ini G. Ini G. Wigo. Matik. Ha? Idol ako, lap. Balikan ko ni idol mo. Balikan ako, arong dili ko kalimot. Likuran ni mo siya. Gwapo kayo. Wow. Nako. Area. Kani, manual lang ni siya ha. Nice day siya. Kamay lang Japon. Ako pananaw. Ay, po multicam. Wala, lewate kwarta. Lewata. Wala may kwarta. Bench na lang. Klaro eh. Medium size. Okay mga kadoy, palit sa mig prep. Kay buslot na yun ako ang prep. Ahapit na sa sakyanan. Ano tagsakyanan? Nissan, bago ni sa Nissan, kick. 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 Nissan, bago auto. Auto. Oh? Pamilya. Hindi mo magkatulganan sa baye. E-Power. Bapo kayo ka no? Ay, shifter. Wala. Nawalang shifter. Bulog-agi butang. Pag-meet up, yun ang dami. Kaya mo kaya asa mo kanapit eh. Otong, timingan po nga. May ako sa wanso. Load na ko sa bench. Tag-grip eh, ako'y prep, buslot na kong prep. Dara mga brief, mga madam, asa pa ni Inwani, pili Ay, tara kayo. Mura lang tayo ngayon. Ano kayo nanilab no? Bench, nakakain na na. Purple, wala ka. Wala. Tagtukuan na ba yun? Parator kayo na. 99.75 doon na kabuo. Parator kayo, prep front. Puro ito. Organin mo nga. Ano? Tulog ka Ba, ay, okay. Oh. Kana lang.
Chill. Diba? Presyo. Oh. Palit kali mo mga bangko. Ano siya? Sinawon nga bugnaw. Daanan. Kamay man kayo. Yung ganahan ko niyo. May rocking chair. Kuan lang. Ulo. Tayo na wong. Mabuak ako ni mo, mabuak. Mga anak, tabalok ko. Kaya nila po. Dahil na mag-isi, may mahong singot. Ah. Tikor. May katre. Magbong ko ni, magbong. Magbong ko. Pag-isa raman ako ni. Harap. Guwapo ni inani. Kani ani lami gani ugir ko ni. Try mo mga ko ano. Kani ako gano'n. Baligya ko kayo kay barato ra. Baligya ra tag 100. Hangay ni siya takog balay, takog TV. Kamay kag balay, hindi ra ginani. Ano kay yellow, orange nga orange. Tanalap, wala pa? Lang ko kasi di ko sa kanini. Ha? Na. Tiger ra.
Okay. Kapalit na mi. So, matulog po meron sa bodega para mamalit o bandol sa ukay-ukay. Dugay mi kay nangita man mi sa una pa baylain na maligya. More man to, wa magilain. Wala po to akong gipangita. So ang latest na lang yun ang amuang gipalit. Kapoy no balik, layo ra ba kay Dre? Umato sa tapos sa budiga mga kamin ha. So sa budiga. Kapalit na may bandol mga men. Maniuto sa may wapaday may maniuto dayon. Apit na alas 3. So maniuto sa may ha. Bandol. Maniuto sa ko kay gutom na yan. Sudah nalap. Inat na akong giingon sa imo. Ano yun sa niya? Latan. Beef ne? Isa na. Kaya isa kayo nataan. Okay, mga men, manamig paniod to alas 3 sa hapon. Upay pagpaniod to. So, uli na mi. Kay kaulanon, tanawa among timpo sa among lakaw. Gidag-om taligsik. Klaro kayo, taligsik. Matulog mi.